8 ka mga pamilya sa Dumaguete City sa Negros Oriental ang nawad-an og binuyanan human masunog ang ilang mga panimay. Nahitabo ang sunog kagahapon sa hapon, diin 3 ka mga panimay ang naugdaw, samtang 2 ang partially damaged. Matod sa fire investigator, gama sa light materials ang mga apektadong panimay. Giimbestigahan pa ang hinungdan sa maong sunog, samtang padayon pang gisusi ang danyos niini. Sa maong sunog usab, nabatyagan ang bayanihan sa mga residente sa maong dapit. Kinsa nagtinabangay aron dali nga mapawong ang kayo. Butang nga gikalipay sa kabumbiruhan tungod kay naglisod sila sa pagpaduol sa lugar nga nasunugan tungod sa kahagipon sa agianan. Based sa ang investigation sa mga witness dito sa balay ni Sang Gilbert Delpin, sir. Sa karon, sir, under investigation pa siya, sir. Samtang sa Cebu City, nasunog ang usa ka panimay sa barangay San Nicolas proper kagahapon sa buntag. Nakontrolar ang sunog sulod sa napulo ka minutos nga nagbilin og 180,000 pesos nga danyos sa balay sa pamilyang Diaz. Padayon pang gisusi ang tinubdan sa maong sunog.